So kung atong tan-aon, mingon ta ako dili ko angayan. Diha niya na makasasala. Dili ko angayan nga motawag sa pulong sa Dios kay ako makasasala. O daghan pang mga pangutanang mingon nganong ako pa, nganong napili ko nga ako makasasala. Pero kung atong basihan ang ikarong pulong sa Dios nga mao nga karon dayon uban ka sa kong paraiso nga mo na simbolo sa kapasayloan sa walay paglingi kinsa ikaw. Sa walay paglingi kung sa itong nabuhat, walay sala nga dili mapasaylo. O gani bisan pa man sa kasakit ka si Jesus gilansang na ni anang krus, nagtuaw pa man gani siya sa unang pulong nga amahan ko pasayloa sila. Kawa sila masayo silang ginagawa. So kung atong ibase sa atong kasinatian sa pagkakaron, kung atong ibase sa tinuod na atong kasinatian sa pagkakaron, walay kalainan nga akong ingon na po. Pasayloon na ako ang tanang nagsaway ka na ako, kao sila nasayon silang dibuhat. O niha ni anang panahon na, bisan pa man kinsa ang nagsaway ka na ako, bisan kinsa pa man ang maraot ka na ako, andang bagyapon ko maingon, dali ka mo, kuyog ta sa gingharian. Kahit ang akong kasing-kasing makasaylo. Ang akong kasing-kasing puno sa kaluoy, diya sa makasasala. Kung mao gani hinungdan dunay sa kagayo nga niadto ko ang tinago nga lugar kay gusto na kong tan-awon, hunong sa Dios ang tinuod nga pagpakasala sa atong kaigsuonan. Og nakatuaw gani si Dudong, unsa pa man mong giadto dito nga kahilayan man na. Unsay akong gitubag niya. Dong di nato maila ang atong paghukom kundi nato subayon. So nakita nako tinuod dito. Ngayon ani ang kahinsa. Ano sa amanako ni makita kung dili na tuon. O gani kung atong tan-awon si Jesus sa buhi pa siya nagkasalo siya sa mga makasasala. So kita mismo dita makasukom ni anang ato makaigsuunan nga bisan pa man kung sila wala magtawag karon og Dios. Bisan pa man nga sila karon wala magpakabana sa Dios ng kalihukan. Di paghapon ta makahukom nga sila makasasala kay ang Dios mapasayloon. Gani mismo si Estas nadugay kay pagpakasala. Life sentence na siya sa bilangguan. Diha dahil siyang pagpamulong wala gani usa ka minuto nitubag siya ni Jesus. Karon dayon uban ka sa akong paraiso. Kani mo pinakanindot ka pasalig sa usa ka makasasala gikan sa atong Dios. So kung atong tan-aw, kita karon puno ta kaayo sa daghang mga pagbato sa atong kaugalingon. Puno kita karon sa daghang tayong saway sa atong kaugalingon. Andam baka ang atong kasing-kasing muingon. Karon dayon dalun ta ka didto kaaron kabaton kag kabanawan. Ang reaksyon nato isip tao, mupatigbabaw gyud ang ato usahay dili pagka mapasayloon. Sukikan karon mga igsuon. Human giatras sa Dios ang kapanahonan. Hinaot mo ito. Sugdan nato ang pagpasaylo sa ato kata. Oo, nakasaad ko. Adalon ako sa hukmanan ang naghukom ka na ako. Kini dinibot ako sabton nga ako siyang silutan. Kung dili panganduyon kung makasinabot kani. Panganduyon ako, nga makaibalo siya unsay akong katuyuan diha sa hukumanan. Kay gitahuron ako ang balaod sa iya. So diha niya ning panahon sa pagkakaroon sa kaduhang pulong, kaning anong kanunay natong gimanik-balik sugod sa pila na katuig gikan pagkamatay ni Jesus. Nganong kanunay ning gipahinumdon kanato tungod kay hangtod karon ug wa ko masayon hangtod pa kanusa makining atong kasing-kasing dili mapasaylo. Sakit panong balandungan ang sa kamakasasala nga dili mapasay. So atong inumduman kani mga pulunga natuaw man gani ni Jesus nga gisakitan na gid siya. Unsa pa man kita? Ani apata sa gawas ng nakinabuhi, ani apata sa kalibutan, wala pagyud ka nagungaw sa kamatayon, di man lang makapamulong amahan ko. Pasaylua siya ko siya masayad siyang gibuhat. O karon dayon uban kamo sa akong paraiso. Tun-ani nato isip kita mga sumusunod sa atong Dios. Tun-an nato sa atong kinabuhi karon. Gikan karon kung pa nato ni nakita sa miaging mga tuig sa atong kinabuhi, karon ang ingon ko kamo. Tun-an nato ang pagpasaylo. Tun-an nato ang pag-ampo aron sa makasasala aron sila mahiuban
uban ngadto sa gingharian nga walay katapusan. Dinira ko kutob ug may Diyos na Isi mother to ana ang anak mo, ana ang inahan niyo. Pagkatahom kanimutang sa testamento ni Kristo. Pagkadato nga panulundon nagibili ni anang amahan nga may maladyon sa mga lakot nga kaliwat ni Adan. Gibinda na kita sa perdon sa lawak sa mother dugo. Gibinda na kita sa paraiso sa kamot o sa kakawatan. Apan ama Kristiyano, wala pa matagbaw katong kasing-kasing nga manumo. Wala pagayod mabawo. May hatag pa nga walay bilingang ibilin sa kaliwat nga ilo. Kay bisan ni malakyo na tapos makagbantay makaaga kaniya. Kay unsay kapuslanan nga makuha ang anak nga ilo. Bisan ipagda na niya ang perdon kung walay magabantay kaniya. Unsa ang iyang makuha? Bisan nabawi na niya ang yadi sa kabulhanan nga gipili sa unang ginikanan. Bisan nakagisi-gisi ng hintensya sa kamatayon kung daotan ang iyang pagkabutang. O kaliwat nga laot. Tao nga maluya o walay saliganan. Sa kanunay nagakalunod ka kay ladmaning dagat sa kalibutan. Nakahiundod ka sa kadautan. Apan si Jesus nga imong amahan. Bisan wala malimot nini, bisan malasyon na. Ug dili mailo nga tuwapos ug dili kawatan sa panabang sa yuta. Nakita ba niyo mga Kristiyanos kanang babayi sa tiilan ng krus nagatindog nagatungok ingon sa usa ka bato nga wala ipadpad sa katusog sa hangin. Bisan ang iyang kasing-kasing nalumsan sa usa ka lawod sa makapaitan. Nakita ba ninyo kanang birhen nga wala gayon mo bulag bisan usa lamang sa pamilok ni anang lugar sa kasakit. Siya mao si Maria nga iyang inahan. Ang babayi nga bulahan nga takos magpag-anak sa tag-iya sa kinabuhi nga miani sa kalibutan. Ang nagbawi sa kabulanan dipindi ni Eva. Umao ang tinguhat sa kung sa hidlaw sa mga patriarka o sa mga propeta. Apan hinahinay una mga Kristiyanos, kay sa kitas ani ng bukid nakita ninyo ang dakong kalainan nga naputan sa makasakit o sa babayi. Malabing subo, makalipay sa makatawhan sa ilang pagkailo. Ang oras naghiduol na, ang timpo nagkatapos na, ug ang kamatayon nagaungaw na sa mga ngabil nga malagom ni anang Diyos nun nga deryo, binalabutan sa dili maasoy nga kasakitan. Kanang higugmaon nga mga nubos, nagapadahayag sa iyang tugon. May tungod sa mga katawhan nga matapos na ang hamiling sakripisyo, nagihalad niya sa iyang amahan. Niining pagkabutang nga, bisan gibutan niya anang makasakit, wala malimot siyang inahan, nga nagdaladata kaniya sa sulod sa siyang kabulan, sa ulay niyang katiyan. Gilingi sa iyang mata si Maria, umitan-aw sa hinigog mga pinunan, nga iyang gilauman. Mibukas sa baba pag-ingon, Molier, isi Feliustos, babayi, tan-awa ang imong anak. Kung sa kini nga pulong nga daw punyal nga maidot nga nakapika sa kasing-kasing sa ilahan. O espada nga mahit uyamot, o pulong nga mabangis, o tugon nga mapait pa sa abdo nga malapa kay sa udyong, nga mihilong pa na sa banto nga argero. Babay, matud pa, kaluy O Isus, may gugmaon, tagayog kaluoy ka ng hatag sa dakong turugon. Buol, tawaga sa matangis nga ngalan nga makalipay kaniya. Kaluy ka ng birhen nga wala ilain nga nabuhat kundili ang paghigugma kanimo. Kaluy ka ng reyna nga ang iyang korona sa kalipay, gialisdan sa diadema sa kasakasakit. Kaluy ka na kasing-kasing nga nahilansang kanimo diha ni anang kahoy.